ko patin-aw, Brad, akong nabasahan usa ka tawo nangutana unsaon sa pagluwas sa sala sa tao, ang tubag mao sunda ang akong mga sugo sa unahan. Ako nabasahan nag-ingon maluwas ang tao basta mutuo nga nagpasakit atong Ginoo sa cross. Okay, daghang salamat Brother Pedro, no? Mura man ni og laktod ning pagkakuana. Pagkasultiha apan ang matinumanon, no? Importante ang matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Yang kabubuton sa Ginoo mga kaigsunan giklaro kana diha sa atong simbahan, no? Nga kini ang magtuman ta. Sakto man ay mo gisulti diha sa San Mateo, base sa San Mateo kapitulo 19 bersikulo 17 mga kaigsunan ang Ginoo ningon ngadto sa nangutana unsa sa may akong buhaton aron ako maluwas, tumana ang sugo sa Ginoo. Nya sa katapusan ningon nga pauli sa inyo, ibaligya inyong kanang kabtangan. Ibaligya unya ihatag kini sa pobre. Nagbagot-bot mga kaigsunan og ni kuano ang tao, ni palayo ang tao. Di siya di siya maka buhat sa gipabuhat sa Ginoo. Gusto mahingpit kay ningon ang Ginoo nga tuman ang mga sugo unsa man tong sugo mga kaigsunan nga ipatuman ang napulo ka sugo sa Old Testament. Sa bagong tugon kuan na lang, no? Duha na lang pero naglangkob gihapon na sa napulo ka sugo mga kaigsunan. Higugma ang Dios labaw sa tanan o higugma ang imong isa ka tawo sama sa imong kaugalingon. So sugo kana sa Ginoo. Pag matinumanon ni ana. Unya napoy sugo diha sa simbahan sa atong Ginoong Jesucristo mga kaigsunan. The 5 greatest law sa atong simbahan, no? Mao na nga ato gihapon ang tumanon kay kana pulong sa Ginoo. Kay ang naminaw sa simbahan naminaw kana ni Kristo ug ang naminaw ni Kristo naminaw usab sa nagpada, no? Sa atong Ginoong Jesucristo. Sa ato pa mao na consequence mga kaigsunan if we listen and obey the teachings of the church, then we obey also, no, the commandment of the Lord. Yang sugo sa atong Ginoo. Naminaw ta sa sugo sa atong Ginoo. Kay lagi mauman ayang yang tuyo nga diha niya gideposito ang kamatuoran sa iyang simbahan. Kay mao kini ang muhatag sa kamatuoran, mugiya kanato mga kaigsunan ngadto gyud padung sa kaluwasan. Dili kay bisag kinsa atong paminawon mga kaigsunan. Kay daghan kayong wa gipadala ug matud pa sa atong Ginoong Jesucristo diha San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4-5 nga naidaghan nga mga bugos nga mga wala gipadala sa Ginoo. Gikan unta nato pero nigawas gyud aron maila nga sila dili gikan nato. Nasa unang Juan kapitulo 2 18-19 sila ginganlan sa Ginoo og mga antikristo mga kaigsunan. Antikristo gumikan kay nagsupak-supak sa pagtulun-an sa simbahan, no? Diha sa atong Ginoong Jesucristo, busa mga antikristo. Masinupakon mga kaigsunan. Nya mao imo pasalig nga luwas na, no? O, si San Pablo gani mo pasalig mga kaigsunan nga matud pa niya diha sa unang Korinto kapitulo 1 ngadto sa 4 mga kaigsunan ngadto sa 5 tin-aw kayo ang konsensya ni San Pablo apan dili wa siyang pasalig nga siya luwas na. Manay gisulti niya pero kining mga tawanan nga wagi sugo sa Ginoo pasalig-salig yun nga basta lang kamo tuo ni Kristo luwas na. Pasalig-salig kana mga kaigsunan ayog tuo niya na kay mga bugos kana, no? Nga mga magtutudlo nga wa gipada sa Ginoo mga kaigsunan. Atong balikon sa kanunay mga kaigsunan ang gipada sa atong Ginoo mao gyud ang iyang simbahan. Ug kadtong mga pagtulun-an sa mga legitimate nga mga pari sila may atong paminawon dili kadtong mga pastor nga wa gisugo sa Ginoo mga kaigsunan nga nagpasalig nga luwas na basta kay mutuo lang ka sa atong Ginoo. Okay.